21 ka mga bora-bora kon open pipe muffler ang gikumpiska sa kapulisan. Duha ka adlaw una ang bagong tuig sa Alabel, Sarangani. Mismong mga tag-iya ang gipaguba sa nakumpiskang mga illegal nga tambutso. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Miabot sa 21 ka mga open pipe muffler kon bora-bora o burak ang nakumpiska sa otoridad sa Alabel, Sarangani atol sa gipaygayong operasyon. Duha ka adlaw una ang bagong tuig. Sagad matud pa sa mga nadakpan nga bora-bora, gipanag-iyahan sa mga batan-on nga rider ug motor. Ang usually sir mga batanon kay ilang ginahimo og kuan pa pogi points daw ingon nila. Pang saba-saba sir katudyo New Year sir, grabe gyud among operation sir. Tanan namo patrol gawas. Aron ma-discourage nga sublion sa mga nadakpan ang paggamit sa open pipe muffler, ginaguba kini sa mismong driver sa motor gamit ang bato at tubangan sa Alabel Municipal Police Station. Magbayad sab sila og penalty subay sa anti-open pipe muffler o anti-burak ordinance sa maong munisipyo. Magbayad sila og 500 pesos dito sa LGU sir. And i-change jud siya to standard ang katong ilahang mga tambutso. Tapos ginabili na diri sa station sir para papukpuk. Panawagan sa kapulisan nga undangon na kini aron dili sa masayang ang ilang gasto sa pagpalit og open pipe muffler. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.